Sa paggabundak sa Kusugnawan ni atong weekend na nakamugna kini og grabing baha ingon man landslide dinhi sa Metro Cebu area. Ani ang report? Mura nagdagat ang manugunang kadalanan sa dakbayan sa Sugbo kagahapon tungod sa uwan. Saman lang sa video nga kuha ni Lia Villagorda sa North Reclamation Area. Daghama sa kinan ang misungasong sa baha ug ang uban na paggan o makina tungod sa tubig. Gani sa video ni Shalani Kani makita kining tubig nga misulod sa bus mismo dapit sa mambaling nga nakasinati og lawom nga baha. Wara hinuon mo tirik ang bus. Sa videong kuha ni Joshua Lorenzo sa sitio Tambisan, Barangay Tisa, makita kining lalaki nag-ubog sa baha nga halos tagaliog na. Gani sa Hulagway usab nga kuha ni Reynaldo Zambrano, makita ang tubig nga hapit na maabot sa kwintador sa puste sa kuryente. Sa post usab ni Galio Cabulao, nahulpa ang kural sa usa ka subdivision sa Tisa gihapon. Adunay nangawas out nga mga bato o nabanlas usab ang mga motor. Kasagaran sa post sa mga netizens, gibasol ang suliran sa basura nga may hinungdan sa baha. Kauban si Godfrey Lilian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.